and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Dadod kininiing ko ang atong napalit ka pagkaon ug tubig alam niya. Tingalig, gigutom siya ka to. Sige. Oh, Lili? Lili? Kalipong. Lingkod balik. Please, sir. O sabat, gusto kang tubig? Mainom ka? Dingit kita na akong pananaw. Oh, Lili? Help! Lili! Please, help! Larry? Oh, Doc, please. Okay, nandun na siya sa sirup. Mikutoy na. Mikutoy ng diyan ko. Ay, hain naman sila si Jason ug si Lily. Ay nga, matod pa magpalit og tubig. Pero, ganina pa man nga mabalik. Ay. Hain man magpalit og tubig ni sila. Oy, sa isla. Ngita na ba itong nurse ganina kay ibalhin nagkwalto ni Staling. Hain naman yung duha. Oy! Kini. May nagpaingon nga. Paingon nga isod sa emergency room eh. Lo, noong sa ka na siya, no? Lo. Lili? Uy. Jason! Uy, hala! Uy, si Lili malagi ng gisag tayo ng stretcher. Noong siya na, uy! Kalit nga, nakuyapan ko. Sorry sir ha, pero dinher ka ko sa gawa sa emergency room. Unsap din hita mo, ha? Huwag ko masahib na yun. Nanaunsa na mahinuon ay. Ang apuhan na mahinuon ng gitabang room sa emergency room. Pero may lang gani kay maayo na kuno ang vitals. Mamuntig ingon itong nurse. O mahimo na ko nang ibalhin og lawak. Ganina pa gani kung nagpaabot ninyo nga mabalik mo. Maubain ko. Hinaot po nga. Wala daw tang mahitabo ni Lili. Iampo sa kanaon do. Nganong ni ako ni mudad adin niyo. Huwag ka pa'y kaon sukad ka ganina. Ingon mo na sa bako. And I'm starving. Busa mga unta, hapon na. Pasado 2:00 pa lang. Busa hapon na. Mga oras na ta. Sa dili pa ta. Di pa ti kaihatod sa inyo. Sa bahay na kumukaon. Wa ko gutom. Gigutom ko. Dili ta sumpay og tiyan. Hennessy, please. Will you stop being stubborn? And being a friend here. And you're being insensitive. Wa pa nimo makita. Dili ma-process akong utok hangtod karon ang imong gisulti. Mahitungod ni Larry. Dili ko makadawat nga. Nawa na siya. No. Dawaton mo man o dili. Wa na si Larry Hennessy. Usa, you need to move on. Dave. Let me help you in any way. Masayang kang niara ko kanunay, Hennessy. I will never leave you. Andam ko taga ng mamati ni mo. No. Larry. Dave, unsaon ko pagdawat kining tanan. Dili na ko kaya. Dili ko ni kaya. Kinahanglan nimo kayahon. Wa maglibot ngadto ni Larry ang imong kalibutan. May girikanan ka pang nagkinahanglan nimo. Manghigala. Ako. I need you, Hennessy. I love you. Dave, not now, please. I just want you to know. Nabisan unsa may tabo. I will always be here for you. No matter what. Dave. Hennessy, andam ko magpaabot sa higayon nga makaton ka na unya sa paghigugman ako. And if ever dili man yun ugaling mo abot ka na higayon na nga makaton ko sa bunia sa pagmahal nako. Ug may laing lalaki
may lalaki na usab unya ang makatunan mo sa pagmahal. Then, let me just love you. Pasabing ako na lang ang magmahal. Larry? Do. May gisampit ang doktor niya na amanin mo ang iyang pagtanaw doon na diyan mo. Tanaw siya nimo. Ha? Larry? Dok, dili man Larry iyang pangan. Jason man, Jason. Unsa? Dili ikaw si Larry? Dili Larry ang akong pangan, Dok. Jason. Kumusta na akong uyab, Dok? There's nothing to be worried about. Natural lang sa nagsabak ang mawad ang usahay sa panimot. Mabdo si Lily? Yes. Congratulations. Mabdo si Lily? Shooter ka gano, shooter ka. Ano, buras ay! May apo daw niya ko! Mabdo si Lily? Mabdo siya! Daddy na ko! Nay. Nay. Saman, oy. Nay pa. Ay, unsa lagi? Ilaay ko. Oh, ha? Ikaw ba po'y tibuok adlaw rang nanampiling diha, di ba kalaayon? Natural. Kapoy anang imong bisyo diha, nga nagsiki ra kag saod anang imong suwang. Pangitag trabahoon sila, kay may daghang trabahoon. Ang pagtrabaho na lang ang kuwang. Maong barog diha, lihok! Ay, tapoy. Tanawa ra ning tao nga tapulan. Wa, magadi ko buingon nga kapoy, nga ako na lang kanunay ang naglihok ining baya. Kamong ba nagsuod? Mura na mong nangayabag anang inyong gugma. Ako'y luto sa bingka, ako pa'y tinda. Unsa man ta ini? Sige pa ta ini, ha? Sige pa, Nay. Oh, sige pa tagtinda. O di wa man mo maglihok. Sige pa ko ginuptok, Nay ba? Ay, Santissima, Santimaan, Santil mo, panabange. Oh, kung siya patabangan ni mo na, ha? Oh, may kinitigog ka diha. Ako, patabang ko, kay kikapoy na ko. Aw. Kawa ka mo reklamo. Reklamo lagi ka, Nay. Ikaw ba'y kapoyon, lalim ba? Sige, lalim, Nay, do. Di mo ganit lalim ang way buhaton. Ay, Ginoo, kunin niyo in town. Ay, kamahay, kubaya ninyong mga anak ka mo, ay. Di na ko ini palabot. Kapoy na gyud. Hala, naandam na nako ning tindahonon nga bingka ug suman. Maong lakaw mo. Pag-uban mo si mong mag-uwang. Kamoy suroy ining bingka og suman. Kapoy, Nay, uy. Gikapoy sad ko. Doon na lang na to nagkaon, Nay. Unsa? Saan ka diya? Singgit niya, oy. Samtaong ka, oy. Wa pa ka matabag bit-bit ang tinda niya. Di pa ka masinggit. Gabit-bit ka akong payong, no? Na? Daot mo niya akong skin. Di na niya kailas Jason ako nagbalik las isla. May, di singgit niya. Tabang. Mo. Di ka karon na. Awaron. Ipalukdo ko ni mo. Basta di ka masinggit. Ipalukdo ko man, di ba? Lagi, oy! Lagi. Oh. Budbud! Budbud mo diha! Gahi! Bingka! Liki! Tinda, oy. Kalain pa yun itong tinda, oy, man, oy. Nga nang lain man. Liki ang ginang bingka. Nya, gahi din ang imong budbud. Oh! Sure ka? Yakis ha? Suon lang tayo. Di gini para na ako negosyo ha. Uy, kay init yun kaayo. Makadaot yun sa skin. Dili na ko ini. Ay retreat, ay surrender na. Mubiya na ko ay. Mubiya na ko balik sa isla. Ikaw na bahalaan ng tinda. Usa? Asa mo ka? Mubalik ko sa syudad. Muapas ko nila ni Jason dito. Ato ko nila magsamok-samok. Pangitaon pa na kong hapit ang kagikan niya atong Jason. Usa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!